Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Gabriel, 29 anyos. Minyo ug may umaabot nga anak. Tagaming Glanilla, Cebu ko. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nindot-luting nga inyong napalit sa imong asawa, Gabriel. O lagi ma, si Marimang gid mo nakakita ini ma. Naaman din mga kabayan sa luyo, no? O ma. O nya, kano sa man ninyo patukuran sa inyong bahay, ha? Sa labing daling panahon ma, may kinahinay naman migpalit sa mga materialis. Na ako nakaistorya nga forman nga mo imasi sa paghimo sa among ipabuhat na bahay. O mahinoon. Sugdi yun dayon na ninyo sa labing daling panahon. O ma. Sir, doon na tayo problema. Nga naman. Ni-request man ning mga nagpuyo diha sa loyo sa inyo, sir, nga mga ayo kuno sila right of way. Mao magkuno ni naandan nila nga agianan sa una pa. Ha? O, pangayoon ba gud na? Nga apel man na sa mong pagpalit kanang yuta ah? Mao lagi unta, sir. Unya isaw man kayo tong usa nga nagpuyo sa loyo. Mao ba? Sige. Magkisulti sa ko sa kong asawa bahin ini, sir, ha? Sige, sir. Paabot lang sa inyong desisyon kung unsa magani. Uy, ngano gud ito mangisog man sila nga ato man ang yuta. Maong lagi unta day. Pero akong gikabalakan ba? Pasig inihitan ta diha. Bago para ba ta diha? Nya mahadlok day ta. Di man sa ingon nga mahadlok. Ang akong concern ba, ikaw. Ilabi na nga ang akong trabaho, magsigi og biyahe sa lagyo. Simba ko tripan ka nilang ngawa ko. Ay, okay, sige. Ikaw'y bahala. Bisag usalangod kami, Trugod. Igo lang ang makaagi ang mga motor ditong dapita. Aso sa bayaan ng mga tawhana, oy. Naaman unta na sila'y access road sa luyo sa ila. Nganong anak manggid sila mo agi deskilid sa luti nga atong napalit? Kaya lagi ko, mas dool man ko sa main road. O masok ko na ilang naandan nga agianan sa una pa. So, pa na ito mapalit yung taa. At itangal ko na ilalison ko, aron ay gubot. Sige, sir. Ako lang ni ingnon ang mga Tagaloyo nga mag-set mo sa ka-metro para sa ilang right of way. Salamat, sir. Basin og mataod-taoran pa ko anha, sir. Basig mag-una tong akong asawa sa pag-anha diha. Way kaso, sir. Mo-update lang unya ko. Sige, sir. Salamat. Si Mari. Hello, Mari. Ay, padong na ka din eh. Nga naman. Pagdali di abe, kaya nagkagubot mi dire. Nayo sa din nga dili mo sugot og sa kametro lang ang right of way. Kay mo palit ko no siya og sakyanan. Kung saan ko niya pag-agi ang sakyanan, kung usara ka metro ang right of way. Unsa? Wa pa gani may makatunga sa pagtukod sa among bahay. Daghan na kakulian. Imbis mihatag nami ko sa kametro nga right of way, midiman pa man gihapon og mas dako-dako. Kay unsa man niya kuno niya pag-agi sa ilang sakyanan. Siyempre, wa ko mosugot kay private property naman to. Nga gipanagyan namo sa akong asawa. Ug kunya, bago palang gani mo din, manghaw naman mo. Dili man sa ingon ana, sir. Pero ka naman kung ingon nimo nga right of way, apil naman sa among gibayran namong magtiayon. Ako nalaga ni mihangyo sa akong asawa nga hatagan mo namog usa ka metro aron naamoy right of way. Aron ba sa paglikay sa kagubot? Usa ka metro? Usaw lagi pag-agyo yan sa kong sakyanan kung maoray imong ihatag? Di naman tingali na namo problema, sir. Ha? Agyo ko yung surang-surang, ha? Kaya kung boto na naon, mas gauna pa kong puyo niyo din, he? O dugay na sa kong nagpuyo din, he? Usa man, samok yung gusto? Ha? Tingalig magmahayo yan mo? Sir. Hila sa niya, no? Kinsago na siya, aron mabahad na to. Nga naman ang taon nga siya may magbuot anak. Nga parte man na siyuta nga ato napalit. Day, di na natin halit ang mga hitag gubot eh. Siya maoy nang hitag gubot, Gabriel. Kadimanding ko niya. Nga ato man ng yuta, dili man na iya. Tuga-tuga sa sakyanan.
Unya wa siya ka og galingon right of way. Kalma lang, God. Dili, Gabriel. Ikaw, nakaina ka yun na ako, ha? Bisag babae ko, pero dili ko mahadlok bisag asa pa may mag-abot. Kay nahibaw ko sa atong katungod. Day, Mari. Day, doon namin nakasulti na ako nga kinahanglan ko nuta nga mag-set og right of way para sa atong silingan. Isa pag naa sila access sa luyo. Unsa? Ngano, God? Dili gyud noon na mahimo, Gabriel. Kadako na sa makuha sa tong yuta, Kung pabura nato sila, aron lang makaagi iyang sakyanan, nga kung buo to naon-naon, dili na nato problema. Day. Ay, ko na nang usa ka metro ang gihatag ta nila. Kung dili gyapon sila mosugot, ipaagi ta nis legal na proseso. Kung unsay angayang buhaton. Day, Mari. Mo problema na mo karon sa akong asawa kay hangtod karon. Wa pagid mahuman ang bahay nga among gipatukod. Tungod ining right of way nga among gilalisan. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nagkapalit sila og yuta nga why right of way. Pwede di na? Ikaduhang pangutana. Private property na mong magtiayon. Kinahanglan magid mi nga mohatag og right of way nila kilid sa among bahay? Or nara na mo ang desisyon? Ikatulong pangutana. Doon naman ta sila access road sa luyo sa ilaha. Pero dili gid sila moagi didto kay layo ra kuno sa main road. Makapugos ba gid sila namo ana nga apil man sa among gibayran kanang yutaa ang right of way nga gidemand nila. Ikaw pat og katapusan. Doon na may planong kuralan namo ning tibuok yuta nga among napalit. Mihatag nami og temporary right of way nga usa ka metro aron makaagi iyang motor. Karon nasuko may hinuon. Kay gusto siya mo demand og mas dako pa nga space aron makaagi ang iyang sakyanan. Unsa may angay namong buhaton ini? Asa man may pwedeng moduol, palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gabriel. Kung adlaw sa ato ang pagpadala nga suwat unya mauni ang iyahang mga pangutana, no? Kisa man din atong letter sender. Hold on, let me see. Si Gabriel, 29 years old. Nana ni sila gipaabot nga anak. Pabasi ng anak na ni wat kabaw bat una niyang pangutana. Naamang gud ni sila problema ang iyahang asawa kay na sila gipatukod nga balay unya ang napalit nga yuta why right of way. Pwede ba di ay na? Now, usahay gyud naagyoy mga properties nga mababoy manggod sa sud. Labinag ka ng dili matarong og plano ug dili matarong og partisyon kanang napasagdan lang. Now, sa balaod pod sa civil code natay giingon og easement of right of way. Diin kanang mga natanggong sa sud mahatagan og katungod nga gitawag natog easement of right of way, wherein sila makapetisyon sila sa korte, makapangayo ngadto sa mga kasigbit nga yuta padung all the way didto sa main road, no, nga mahatagan sila right of way ug katungod nga makaagi. Now mo na gitawag nato nga easement unya kana di pod na ingon nga sila magbuot og asa sila gusto mo agi. Kana ang korte mo determine pod ug asa ang pinakadili hasol, asa ay pinakaduol ngadto sa main road ug asa ang dili nga makadisturbo sa possession pod sa mga kasigbit pod nga yuta. Ikaduhang pangutana, private property namong managtiayon, need bagyod nimo hatag og right of way nila kilid sa among balay or naara namo ang desisyon. Okay, because it is part of the law, need gyud mo muhatag pero wa pod na mag-ingon nga itiway or i-thank you pod mo. Tungod kay makuaan man mo, muhatag mo, dapat mo bayad pod sila unta ninyo, no, for the disturbance sa kanang right of way nga giingon. Okay? Ikatulong pangutana, do naman unta sila'y access road sa luyo sa ila pero di sila moagi didto kay layo ra daw sa main road. Makapugos ba di ay sila na muana nga apil man sa among gibayran sa yuta ang right of way nga gidemand nila. Okay. Now I understand. Remember sa akong giingon kaganina, kung naay laing kanang dili makahasol ninyo, although munay makaingon nga nearest, pero kung daan nagilaing way, no, dili man na sila'y magbuot ug asa nila gusto. Munay akong giingon kaganina
ganina. If there has already been an access road or a right-of-way elsewhere, dili na sila pwede mo ingon nga, ay, di ko ganan kay mahasol mi. Ay, dili. Kung pananglita na ana siya, then kana na nga right-of-way ang gamiton, maski pa og layo sa main road. Kay muna man na siya naandan and mauna po'y gigamit as a right-of-way. Unless ang korte ang mo desisyon. Okay? Dili sila makabuot, pwede gyud mo oppose kay private property man na. Di sila makabasta-basta lang og demand. If they want to do that, they will have to go to court. Unya, ang korte mismo ang mo desider kung kinsay sakto, kamo ba or sila ba. Okay? Ug asa pod dapita. And in all instances, ang korte mo take into consideration ang katungod ninyo nga nahasol no sa paghatag sa right of way. Di ka angay mag-uul ana. Ikaupat og katapusang pangutana, doon na mi planong kuralon ang tibuok yuta nga among napalit. Nihatag na mi og temporary right of way nga 1 meter aron makaagi siya iyang motor. Karon nasuko man hinuon kay gusto mo di man og mas dako nga space aron makaagi lang sakyanan. Unsa may angay namong buhaton ani. Sa akong pagsabot sa imuhang suwat no nga naa na sila agianan sa luyo. Di lang sila ganahan kay layo kuno mas layo man sa main road. Pero kung naa na sila access dito sa luyo, di nagyud unless naa kay court order. So ako ang suggestion, go ahead, kurala ang yuta, di sila pwede ka disturbo ninyo. Disturbohon gani mo, unya why court order for a right of way, no? Or di sila makontinto anang motor lang ang imo ang paagion nila, then let them go to court. For the meantime, kurali lang naglight materials ang imuhang property, unya ug magdisturbo gani sila, tingalig mas una pa kang makakiha nila, no? For damage to property, trespass to dwelling, and the like. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan